kini ang propriedad nga iya sa Provincial Government of Bukidnon kung aha gipahimutang ang coffee plantation and nursery dinhi sa Sitio Ginguna, Barangay Kibinton, Impasugong, Bukidnon. Mamahimo nang kakuhaan sa similya sa Arabica Coffee ang 3,700 coffee trees nga giugmad diha sa Coffee Plantation and Nursery sa Provincial Government of Bukidnon o PGB nga nahimutang sa Barangay Kibinton, Impasugong, Bukidnon. Gibutyag ni Mr. Noel A. Duyungan, coffee technician sa Provincial Agriculture's Office, nga ang mga similya sa talagsaong tamis nga kape adunay klase sa Katimor, Yellow Bourbon ug Tipika. Pagkakaroon ma'am is naana sa 3,700 coffee trees nga kani is nag-bearing na gid siya, so kani is makuhaan na nato ni og para pang similya para atong ibutang sa ato ang nursery. Ubos sa Bukidnon Coffee Roadmap sa PGB, gipaningkamutan ni Governor Rogelio Nil P. Roque nga matabangan ang coffee farmers sa probinsya gikan sa pagtanom hangtod sa pag-ani og pagproseso, gawas pa sa trainings and seminars nga libreng mapahimuslan ni adtong mga interesadong mopalambo sa ilang panginabuhian pinaagi sa pagtanom og kape. Sa mga interesado, bisita sa Provincial o Municipal Agriculture's Office para magiyahan sa angayang buhaton. Kalihukan sa probinsya, Fredelyn Ragandang, reporting.